welcome back to our YouTube channel. So karon na nasad milaing challenge nga himuon mao kini ang limonsito challenge. So mao ni among gamiton ron ang limonsito og ang consequence ani kung modaot ang naong inikaon sa limonsito kay imo na mo sa harina o limong harina. So tagsa-tagsa mi ani. Tagsa-tagsa inikaon. So ang first contestant nato si Joselito Silade. Okay, so ikaw naman. Ako? Yes! Here go. Lami lagi na og kay slow. Kalamami ko. Mabusi. Iba to. Di ka na ka. Okay na. 10 seconds, paano 10 seconds Bago to ponipuan. Hi guys! Serena. Mama sakal. Ato sa ubos. Lago to kan mo na. Serena. Ikaw sunod. Sige, go. Sunod ikaw te? Oh. Sila pinagalasan? Ako lang. 10 9 8 7 6 Anak mo daw oy. Wag! Wa man gyud eh. Kaya naman gud kayo. Sud, pagka kayo. What? Maway ko gapon. Ako. Oh, sige. Piling nyo na sa video. Sige. Nagtotoo na sa laway. Kita sa kamera. Kamera, ipakita. Ikaw sir. Buka ko daan. DJ ka mo. Nagawat. Very good. Patay. Hindi naman napatala. Bukay kayo. Diyan, Raman. Sige. Okay, kayo. Second round. Ikaduhang round. Maglago to ponipuan. Ay, pagkuhan talupig sa mga bata, oh. Yes, luman! Pwede kami muna! Inaya ramam. Bago to nilay. Oy, laom na rin na. Ikuan ng kanil, panit. Sunod, ilaom na na. Ilom ng panit. Usap pa. Kapait. Usap pa. Usap pa. Loy! Grabe. Ay, complex ka. Kita na lang ba doon? Ang mga itlogan nila. Usapa tanan. Bigawan ka. Isuyok ang kukuha to. Ikaw. Si Rachel. Ilaom no? Ay, ayaw. Ay. Apil, hindi ka
Naring ka mo. Hala, ha? Lumalaban. Uri mo, ha? Ang babari na. Kabe. Amik kayo, ha? Ay, Wait lang. Ang kamot sa kung di ko mo. Hala. Nangisog ba? Nangisog. Ako gabon, ikaw karon. Asa naman ka, oy? Last round ni last round. Last round. Napaganidaghan, ay dyan ko nisuguan, ako pa ko kabaw. Luyag na ako. Ako ano na, oy, kayong kuan. Kayong kuan, manggol. O, nimpiyo. Gusto mo last round lang, no? Ikaw? Ikaw daw. Panikamot daw. Ikaw mag-gigil. Dito yun. Okay kayo. Ang mata niya, ang mata. Delikado. Ayun, nakasama na. Kayo. Bahala mo ka. Tiding. Tiding. Makawa, betul kunik. Di lagi mo raso. Po. Di mo gudas lumusi. Di manggod aslom eh. Manggol. I'm done. Walang kamana daw ka. Limonsito. What? Ang matoy, ang matoy. Niyanan. Makabasi. Yung mga adlaw ron husig at magapon. Kana din gamay ko kwa. Lala. Last round na ni? Okay, go. Last lang no, kailangan ta na ron. Smile pa. Yeah. Okay, kayo. Oh no! Gay, kailangan habilin. Ginagawa mo. Nasaktuhan ako eh. Mukha ang kagari na mo. Ganda malunta ka. Talaga lagi. Again and again na torture na pod me. Wa man ta mi na pildi. Wa man ta mi na pildi Ginoo ko ngano naman. Wala apel ug torture. Pwede kay buot husin sa nami. Tatay. Ani siya kawan. Nanimaw siya na mo kay ngano na siya na pildi. Eh nga na siya mga doubt og dito. Ano sa Lolo si. Ay, naman sa nina. Thank you. Thank you kayo guys. Mora tamon challenge karon. Kung nako Suggest lang mo kung si gusto niyo mag-challenge kayo ng buhaton o magaya. Okay Don't kayo. forget to subscribe our YouTube channel for more videos. Thank you. Bye-bye!